Hunyo, 23, Lunes tuig 2025. Ikanapulog duha nga semana sa tuig. Pagbasagikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Ayaw kamo paghukom sa uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban, ug sukdon kamo niya sa samang sugdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isigatawo, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isigatawo, abi, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may troso sa imong mata. Mao, kuha una ang troso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isigatawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.